sa bukid. At dadatos lami ang hangin. Sa lugar nga duda sa langit. Hapit na yung Valentine's. Usa na lang kaadlaw. Wow. Indul ta diri oy. Sa una, manay manguyab, haranahan jud. Pero karon, ang nay manguyab, high-tech na kaayo. Pagi na lang sa Facebook, pagi na lang sa TikTok. Sana all. Hapit ang Valentine's ba? Hapit na yung Valentine's Day. May tani kumbana na ni hatag sa kuha ba? Ang asawa, katuon siya na siya dito, talikod. Katuon siya, wala ko ihatag niya nga buwak. Kining beer, kining chocolate nga buwak. Uy, sana all. Lap! Aglingi. Pagdating, pagtahon ta karon. Ano man? Unsa ka diri? Sana all. Wala ko nimo ganina ra. Unsa ka diri? Naghuwag ko nimo gani. Ha? Nini ako. Ayo, buang. Ano ko ba nabalingin? Di ba, dagan na ko sala na mo nabuhat, dagan na kay ko mga chicks na ngagi. Nakoy surprise nimo kay Valentine's ron. Ano ba kaala na? Valentine's karon, i-surprise jud ka. Ladyo ihatag nimo para malipay ka. Pwede na ka malingi. Wow! Sana all! Sana all! Sana all! Dawata. Wow, kanindot na bay! Dawata. Wow, sana all! Daghan na kay ko sala na buhat nimo, nangagi na to ng chicks ko. Nalakpan ko nimo. So karon lipayon dito kaning Valentine's Day. Ay, salamat Kay labi lang! na karon lipay di ko ning gwapa ka man. Kailangan love kay naka Wonder White baya! Yun ana, love! Ani, inana ta ng mga lalaki nga buhaton sama ani kay kami mga babae iligon man gud mi mo di mong ganahan. Kasi no na abra ko kaming malalaki, dapat muhatag po kalipay ninyo. Uy, So dawata ni. salamat kay love ha. Kasi mamatsyag nimo. Isa. Wow, salamat kay love. To figure, salamat kay love. So wala. Love, lipay kay ko love, wala kabutangan ko kalipay love. Unya wala tari, wala kay premium ana. Unya, unsa may imong gusto love? Ha? Iatag na ko kanang imong gusto love. Unsa ba ka? Gusto ka kanang iniro, kanang unsa man imong ganahan? Kanang Helicopter. helicopter. Kanang ko ka kanang pinakabayo. Wala. Oh. Ako nimo tanan lang. Kana jud kita ka matagbuwak, dapat sumalipay ka. Oh, dapat sumalipay. Kapos. Uy, Uy, sana all.